Hospital sa Hagubiao, Mandawi City ug DOH Rehab Facility gihatagan sa Kapitolyo 15 ka adlaw nga deadline aron mobiya silang gistanan kay kini gipanag-iya sa provincial government. Lakip sab ang barangay hall papahawaon. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, sa miaging simana nakadawat og demand letter gikan sa Provincial Legal Office ang Eversley Sanitarium mag-ang uban nga nag-okupar sa Luna diha sa barangay Hagubiao, Mandawi City. Kini ang notice to vacate nga gipadala sa abogado sa Kapitolyo pagpahibaw sa 15 ka adlaw nga deadline. Nadawat kini sa miaging simana sa kapitan sa barangay Hagubiao, Michael Masinas. Gihatagan sila og tagal nga mohawa sa lugar kay ang yuta nga gibarugan sa barangay hall, covered court ug ubang mga buildings iya sa Kapitolyo. Sa suwat gipasabot sa legal officer nga ang mga yuta musumada tanan og 25 hektaryas sa Eversley compound. Anda matawag di rigor pag ingon 15 days to vacate, hadlok din sila kay papawao na. Ba't di man lang ng korte pa magpahawa nimo di ba? May ingon nakapabakate pa ako kay mo na ilang demand ka pabakate nga. Pero ito pa niskorte tayo. Nakikalayo na si Masinas sa Mandawi City Hall kabahin sa issue aron matun-an sab kini og mahimuan og lakang. Apan gitataw niya kung papahawaon gyud sila, wa sila'y kabalhinan. Sa paggamit nila sa yuta, nananghid silang daan sa Eversley Hospital aron makatukod sa edipisyo. Ang barangay Gubiao sir, wag yuta sir. Wag yuta midiri. Kay kuan man kahit sa gidakon ng aning Eversley, ganun sa wala gyud kabalhinan. So asa na magbuhat og floating barangay hall atos ba katunggan. Nasayran nga gawas sa barangay hall, lakip sa gipadad-an sa demand letter ang chief sa Eversley Hospital nga maoy dakong government hospital nga mag-cater sa mga pasyente gikan sa norte. 15 ka adlaw sab sila nga gitagalan sa Kapitolyo nga mo-vacate kay kundili hayan mukiha ang probinsya. Gisuwayan namo pagkuha sa habig sa ospital apan nagdumili pagpa-interview ang ilang hepe kay may mga meetings pa nga himuon kabahin sa issue. Ang tupad niini nga DOH Treatment Rehab Center for Females lakip sab sa nakadawat sa demand letter. Ang 100-bed facility maoy nagbinugto nga drug rehab center para sa mga kababayen-an. Migamit sab sila sa lugar gumikan sa pagpananghid sa kadagkuan sa Eversley. Limitado ra ang tubag sa head sa DOH-TRC apan ang hinaot sila nga marisolbar ang issue. Prayer lang namin na sana ito ang maging way para baka sakaling ma-donate na lang sa amin kasi di ba we are also serving not only the people of Cebu but as far as Visayas and Mindanao and also Luzon because this is the first and only female facility in the whole country. So we are helping these people. They are actually victims of drugs. Sana naman Lord. There will be a way para naman baka sakali whatever na magawa, ma-negotiate or basta sana ma-donate na lang sa amin. Ang tibok Eversley compound mo'y nag-house kaniadto sa kanhi sanitarium o pasilidad sa mga dunay sangla o leprosy nga nanimuyo usab sa dapit. Gawas sa ospitalan o sa komunidad sa maong compound, nahimutang sab ang duha ka mga eskwelahan, ang Leonard Wood Elementary School ug Hagubiao National High School. Wa pa hinuon kuno makadawat og demand letter gikan sa Kapitolyo ang maong mga eskwelahan matod sa barangay kapitan og kini pa ang buot niyang masayran kung lakip masab sila sa tinguha nga vacate sa maong premises sa tibok compound nga gipanag-iya sa Kapitolyo. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.